mana panganan sunditaran suwalay paled nanan kaadno Allah subhanahu wa ta'ala. Urian o kapag-pagintao niya kung manusia si sagyang ka dunia na bunuh niya bu. Summa innakum ba'da dhalika lamayitun. Oriananan manami aloy suka pagintao nga sa nga dunia kiyang balay ka kiyang basok ka lawan taman pikir buka sa nga dunia na kuangan niya bu sa nga dunia kapag mudo nga niyan kapag ka-transfer nga niyan usala kawadar pa. Anda si kukubur oriano kubur oriano kambina sa Allah Ta'ala sisa nga dunia kitiyak sulangan akad piya sulangit sa mga planet mga ulan sa ulan aguswalungan sa mga biton palad na nan kitiyak kedaan sa sindaw didi suragat sa apoy ketapong-tapong sa mga palaw kita sa mga planet idha as-sama'u fatarat wa idha al-kawakib intasarat wa idha al-bihar fujjirat wa idha al-qubur bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Amay tigyan ka pangatuturyo ka nagyang alangit. Amay ka mitagi ka ng mga biton. Amay ka dumidi suragat sa apoy. Amay ka pakaliyon ng mga kubur sumatatago sa tiyanian. Faidahum qayamun yanzurun. Mamakatindig sa mga tao ang mabubukib ka, bubulan ng amatayran. Allah. Allahu Akbar. Programa yang wallah adad na buong pakaran. Magyug tanong sa di na pamatay tanong. Mayaw na din suwaputan ng Nabiul Adam, sa mga watayan, sa mga apoyan, sa mga apotano, ang mga ranil tano. Sabad ko mga lulot tano, sabad ko mga tatano, sisiran ko kubur. Pipikiran niyo, aso kaya sambay kina nagkasambay tanong mambu, sa di mapitaan, di saulanan, di siragunan. O di tanong paginang ka sa tanudan-tanong aging ay kidirtan mo Allah na di tanong makapagaligrado di tanong makapagaligrado sa Pluton tanong kukubur tanong Pluton tanong sa alungan ng Maori di pisa si kulangon problema kukubur sa alungan ng Maori na di tanong na mapreparado na bininasa tano ang mga ginawa tano yan. Si kumataan na sa manusia upamaw dinyan mambagian so turuan wallah na apian ni bagay nga dunia mabibisi ang sulang watawron mapananamukan yan sulang watamukon at dinyan matunso turuan Allah napsapa ko ko wallahu ta'ala ka bininasan yan na ginawa niyan. Ay kadakla manusia pembinasan niya na ginawa niya ni Manto. Dami niyan sumapi apang nangan. Mapi apa yang inuman. Dinindinitaran sumapi ang ditaran.
mapewalay, mapipagdaan, kababantugan, ipilagay sa newspaper. Dabaw ni man, dabaw namal, betul wallah, kapembinasaan niya na ginawa niya. Kailangan akatukuhan tanong nga program arbitan Allah subhanahu wa ta'ala aditan o kaiwasan. Manusia man itong mga manusia nagyang kai ang mga darpayan na pat asigurado din ay lambaw na nga dua madat may postaron sa badun kapapantagan taron sa nga ikadua lambaw na dua paganayron na si tanong miyagingid pagapagan na ikotian o mga inatan na piyakatarget tanusan wallahu ta'ala sa siyaw ulan. Ano to di mauma, ano to kalampasan sa siyaw ulan. O ano to na pagambot nandan sa dunia na merang-merang sa desisyon Allah, sa kabim Allah na giwi katinga sa nga dunia. Kaya kapagkitinga ka sa nga dunia nawansikan na mabungulaulan. Madakal ani ni kibrutian kapakaliyaw tiyan ninayan na miyatay. Ada na oriano sa oras miyatay. Ana saulan miyatay. Ana 10 ragun, 50 ragun, 60 ragun, 70 ragun miyatay. Abi amang ito sa ragun pataybu. Kullu nafsin da'iqatul maut. Lauman ipisa katawan na katawan na patay. Kataaman niyan, magyug sadi, nagkataaman niya sa kapatay. Nagyang ang programa mo Allah na isa akainugrante o manusia na manta umuntar sa programa aya kadaklang o programa niyan na dikituman na sa programa no Allah attitude na kituman magat sa portion na kituman na danyan inga kapag intaw sa mabubawras si kukubur o mga misig nakauman na sukatin yan si ulan pinapulo ragun kubur ng gibu-gibun ragun ano nga na mauri na dayon sa dayon daak dad na limita dunyan tama sa pakataman so manusia na andad ni kaadanian na tata sa dayon dikeda kenapa kaki miyate so tau na miyate so manusia di kaki buat kapakapembelag ako niyaw ako subadan kapakatransfer ko kuburian kagi na ni darpa adiun ka pa ay iba di makamelag so niyaw ako subadan naupon miyaw sa oras sa kapakasudar ko Allah tala kubur ka na magyo ka sa di napakapembelag no Allah sunyaw ang ako subadan ka na sa susun akagdam sa susun akapagintaw kagina ni Peter wa hayatun barzakhiyah kawiyag-wiyag akapapagaltan o dunia agugi akhirat agyan na hayat barzakhiyah hayat fil qabr gibu-gibu niragun kasantan o punewa akakumo oras akang kabaw wallahu ta'ala sisagyan gaya dunia sa kada sulang mantaman amat tatap kilitam sa ngayat lupa kullu man alayha fanin
wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kullu man 'alayha, lawan mata usang leo lupa na palit keda. Ebo kelam bana su Allah na gitu ras akapun nawag wallah. Limanil mulkul yawm, limanil mulkul yawm. Antay kirko tito power, antay kirko tito akadato. Dapakasembag kapalem ya pulang sulangwan ubaran yaman. Sembag niyang buwag inonian. Lillahil wahidil qahar. Ekir ko kadato, ekir ko power, ekir ko government. Naswallah. Ay saysa. Apakah gaga? Pamamagis. Miada so mga king, miada so mga presidente, miada so mga congressman, miada so mga senador, miada sulawan na millionaire, miada sulawan ap kaadan si sagengga dunia. Kaya buat kelamba naswallahu subhanahu wa ta'ala. Malunya pamikiran tu ikaswa Allahu Akbar. Okay, nakatahan ni pinaka peligro si sagyang mga darpa. Ay pinaka peligro si sagyang pata darpa o manusia nagyang gay dunia. Ano to? Sa tigang ini sagyang deciding factor. Saya pagilaya o pakadaya ka kukubur ka kung sa lungan na maori anta ka baka kerasay na si pagilaya sa nga dunia. Ito naman ang kapagintaw sa dunia sebab ko datanuin ka dahil nga dunia giyang kay agama Allah Ta'ala na di na sibutan na giyang dunia. Di na masibutan na ginawa niyan. Di tan, kamana kali na ito sabot na ginawa tanong. Di tan sasabutan na kakapagin daw sa dunia. Kaya kasasabot daw manis sa dunia. Napura si mama, saan sa mala, makuha niya na tamok. Saan sa mala, kalukuha niya makakadato. Antay mapiwalay, kaya kasabot na tanuron. Antay kabantugan. Upon kena ni kasabutan tanong sa nga dunia, peligro tanong sa nga dunia. Kaya mata niyan, na kaya kianar tanong Allah Ta'ala sa nga dunia, nandoon, pagkaatin tanong niya sa examination. Pagkaatin tanong sa examination. Basaw na marano na tiyubuan tanunian. Basaw na English na testing, trial, examination. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amsajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Matanay nadnabi sa manusia. Puun sa sadakay gamya kasembur. Dua sadakay. Napiya kasembur. Tagyong udah kerkan wagi ya. Nabtali katiubaan nami. Tiubaan nami su manusia. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Idan niya suka wiyag-wiyag kapatay. Andurap ni maksudun. Tiubuan tanong niya no anta ipiyapiyar tanong magamal. Nasan siya makaapas na? Tunonon? Siya na, mapiyaso kapag apas. Lagi sa university. Ginamiatin so estudyante sa bar examination, law, ang medicine, engineering.
Naupun makapas na dati ko niyan sa bubayan. Lagi, o di niyan kakdami kaya rasa niyan mag-study. Kaya tigran niyan si kulangan taman na tigran. Naunta ka pakapas yan, na lagi debu o daamya na awid akal problema. Gina pa na miya pilso tao, aron yan miya kdam so kaya dugoy ron. Ay now, sebab sa sukayaan. Kapkapikiran sa miya langan so tamo kinay na usya maiyan. Kapi ang gusto niya sa university. What? Nasupyo-teorya, napipikir niya na mapita na ka-direktor miyada. Pakakasuing galubah. Lumampak ka. Ay di niya pil. Okay, na obabuso kapil sa alwa na maori na giyang failure sa dunia. Abi ako miya pangba na giyang apalaw. Upang makagina ni failure. Di ka pakapas. Kaya di ka pakapas sa alwa na maori na petutong na nurga pa yan sa Diyos. Na gina hindi sasabot na nga dunia.